ikaw ang mutudlo diha. So dapat magsugod nimo. Ikaw ang reflection sa Dios nga Amahan. Diha dapat nimo. Muna nga paningkamuti sa imong kaugalingon nga makaila ka sa Dios, makabaton ka sa prinsipyo sa Dios aron na akay itudlo sa imong mga anak. Unsa maitudlo nimo kung ikaw wala kay personal nga pagtuo, personal nga knowledge about God. Kung wala kay kalabutan mahitungod sa Dios. So mo na pinaka-terrible diha kay ang atong pamilya nagkinabuhi lang sa tawhanon. Mo na ang kinabuhi sa pamilya nga walay Ginoo kahilayan ra. Ug dato po kakaayo nara ka permente diha sa mga kalipay. Nara ka permente diha sa imong tungod kay paminaw nimo, kaya man nimo tanan magpakasyo na ka permente, wa na istimba-simba, wala gyud panahon sa Ginoo, walay prayer life.